Mukabat sa 19 ka mga pamilya ang nawad-an og panimalay tungod sa demolisyon sa barangay Makabalan, Cagayan de Oro City kagahapon. Ang demolisyon nahitabo human giserve sa demolition team ang writ of demolition nga gi-issue sa Branch 25 sa Regional Trial Court Misamis Oriental niadtong Mayo tuig 2013. Gisangat kini sa National Housing Authority, sa Atco Enterprises Corporation ug sa A&T Realty Commercial. Si Police Inspector Sebastian Chua Jr., ang commander sa Makabalan Police Station, nibutyag nga sige lang og kadelay ang demolisyon tungod sa mga hangyo sa residente. Sa bahay ni Barangay Kapitan Basilio Lobino, kinsa presidente sa Cagayan Integrated Landless Residents Association Incorporated, nga gikasubo nila ang demolisyon sanglit kasagaran nila mga residente dugay nang namuyo sa maong lugar. Gipaniguro ni Teddy Sabugaa sa CSWD nga andam na ang 26 ka mga balay sa relocation site sa Barangay Balulang alang sa mga apektadong pamilya.